Engineer, nga na suspect. Ako itsuon ng mong tumbok. Imbestigahan nun ba na? Bitaw, ma'am. Dahil ako dako ko pagtuo. Sa ako ang Duda lang, duda. Dako ko pagduda. What Engineer, muli tsukag, tumutumbok sa akong itsuon na may suspect. Imbestigahan nun ba na? Bitaw, ma'am. Dahil kanang ako itsuon, duda ko nga may suspect. Pero mamatutaan gani nga mao ni tinuo suspect ako itsuon. Ako pa mismo, mudaan na dito sa presinto. Ako na isintar dito. Sabot pag English. Surya, ikaw, igsuon gan mo. Ikaw, inahan, amahan ka. Ay, di, kani, kung sama ka ini. What's up, good? What's up, good? Sir, Ngita pa din kami ang magdusot. ginikanan ni Mitoy. Kung tinuod man galing nakasala ang among anak, kami mismo modala sa kapulisan. Dili mi mo tago-tago sa among anak. Kani, oh. Brad, pasensya lang di ba na?